Andam siya mutabang kanimo, ang Dios na mong kilagaran, dili bungol o dili usab buta. Dili mumug kamot, nga dili makakabuot nganha kanimo sa pagluwas. Kini nga kamatuoran among gibarugan dinhi mga kaigsuonan, nagdala kini kaluwasan. Ug ang kaluwasan mo'y maghatag kanato kagawasan. Usa karon gawasnon ka kung imong dawaton sa Jesus. Sa asa ra ka makakaplag og kagawasan? Sa diha walagad ka ni Kristo Jesus. Sa asa ra ka makabaton og kalipay? Sa diha moduol ka ni Jesus. Sa asa ra ka makabaton og safety ka? Sa diha moduol na gyapon ka kang Jesus. Sa diha nga imo siyang dawaton, isipin mong bukong Dios sa personal na maluluwas. Diha nimo makaplagan ang matuod nga kalinaw, kalipay, ug gugma nga magpabilin hangtod sa kahangturan. Bisan pagunuobo ning kalibutana, apan ang iyang pulong ug gugma magapabilin. Hallelujah! Dili nimo atong tinuod nga puloy-anan igsoon, atong tinuod nga puloy-anan na tuwas sa langit. Dili ta taga diri igsoon. Wala ka gidesign para ra diri. Gidesign ang tao igsoon, gibuhat niya tungod kay gidisenyo niya ang tao aron na musimba o mudaig sa Ginoo. Usa ka sa himuong magsisimba, matuod nga magsisimba sa kambuhi nga Dios. Dalaygon ang Dios, salamat sa iyong pagpatalinghog mga igsoon. Ako rin si Sister Jean, praise God, maayong hapon.